Para sa pagtutok sa problema sa COVID-19, padayon usab ang dakbayan sa Talisay sa pagtubag sa suliran sa tuberculosis. Ang report ni Femery Dumabo. Nabtan ganihang buntag sa GMR TV Balitang Bisdak. Kining naglinya nga 150 ka mga kliyente sa aftercare drug rehab program sa dakbayan dinhi sa Hawanan. Apan dili alang sa drug test, kundi alang sa mass TB screening sa nagpadayong kampanya sa kagamhanan batok sa sakit nga tuberculosis. Giabagan ng dakbayan sa USAID TB Innovations and Health System Strengthening sa TB mass screening. Very important gyapon ma'am, the TB program is because taas ba sa gyapon ng mortality ang whole Philippines. To have everybody get an x-ray, so katong makita na to nga may signs of tuberculosis, atong i-confirm with gen expert, and if positive gid sila, natay pray nga tambal for 6 months. Ang akong concern lang gipaabot nila, once natay active case finding, most likely tuberculosis cases will go up and we will need the necessary help as far as medicines is concerned. Magtinabangay lang mi sa DOH. Tuyo sa City Health Office ang pagbisita sa matag purok sa tinguha nga masunod sa mass screening ang mga senior citizen. Isunod usab ang mga PWD, mga driver, bisan ang mga traffic enforcer. Mato ni Dr. Bautista nga panahon kini aron mapahigayon kini, ilabi na nga parehong symptoms sa related sa respiratory tract, ang TB o COVID-19. Ang ato bitong criteria for doing a COVID swab test is kung nag-ILI ka, nag-ubo ka, so same with TB. So which, that's why we need to do screening. Makahibaw ta kung yung COVID ba o TB ba ni, although we are taking precautions ha. Oba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.